Hey, what's up mga katiting? Matatag sa Remio kay mapacheck up ta sa atong motor sa wiring kay para mo gana ang yang mga signal lights o ang brake lights sa luyo. Tara mga katiting, puyog tanin nyo ha. Ato ta sa trim kay barato rag libor. Dili kayo maabot sa atong bulsa ba. Sige mga katiting, puyog tanin nyo. Mga katiting, San Remio. San Remio. Kita mabot sa kanan sa motor. Madlo kog na dakop-dakop. Matituwid. Makalaos-laos sa taba. Ato sa ipagana ang atong lights. Ay para katay kwarta. Marinyo na rin mga katiting.
kay tugang sunod. Ako pa rin ang palitan. Sige, diya. Naya ni buang angin. Ako gising nga. Tiyot tayo. Hinday, meron? Kulito na ba ko? Yakot? Para sa tingog ka guro? Kahinan, buwang nga. Ah! Bakyaw na! Bubli pa ito na kinilaw. Ate, sukli na ako. Memory problem? Itsura na yan. Sige te, salamat ha. Uli mga katiting! Mga katiting, padulong na uli. Medyo okay na gina itong brake light na to, mga signal light. Pero palitan pa din kaya battery na to. May dawat yun ang battery. Makakita tagpuan tayo kasabado mga katiting. Ato ni Renew. Hindi na nato ipagi yung picture kay bawal na picture ron.